Mayang buntag, padung karon sa engine room. Ay mag-vlog ko dito kay na sila gibuhat sa engine. Tara guys, kuyog ta. Mo nilang engine room. Go there, engine room. Padung na ko sa engine room kay na sila gibuhat dito. Ilang hagdan. Hinay ta. Mo na yung hagdan padung sa engine room. Mga amigo, nag-inlo. Nag-inlo na siyahang. Mga bolt. Kita ka assignment ni Chief Engineer nga mag-inlo sa bolt. Awa guys. O ni ang engine room. Engine room ni, engine room. Na sila trabaho. Mas na sila trabaho sa engine room. Nag-hinlo sila, gahinlo. Na ako diri ka samok-samok. Kanawa ninyo. Okay, mo ni engine room. Samong barko. Suroy tamo sa mo ang engine room. Color coding na nga mo ang engine room. Naawa ninyo. Color coding. Color coding ni. Naawa ninyo. Color coding. Color coding ni nga mo engine room. Oh. Mo ang engine room, color coding. Ay samok-samok ko nila dire sa ubos. Na ako dire nila ako sa ubos kay kasamok-samok. Kasamok-samok nila dire, kasamok-samok. Sagder ko guys, bahala sila. Nagsamok-samok ko nila, ay lang itangtang ni, kay ilang limpyuhan. Samok-samok ko nila dire. Okay. Isa ay pangalan na balingit. Charger. Mo ko na ang turbo charger. Oh. Ilang tangtango ni kay limpyuhan. Oh, turbo charger ko no ni. Wa man tay alamag aning makina. Dire mula ako ta dire. Na akong amigo na segundo dire ay nag-inlo pod. Okay. Nagsuri-suri may sa engine. Bayan. Mo na mo 6 boy dire sa barko. Oh, wow. Oh, pataka raglog-log oh. Kisay gusto magpalog-log, mo na gusto mulog-log. Okay. Oh, ako di engineer na gwapo, narito ay. Okay. Nag-inlo silang makina. Dilo na gwapo. Okay. Ako dire sa engine department kay nagasamok-samok. Ari reyo among boy luglog. Hili kayo luglog. Boy luglog, nag-inlo silang makina. Patagusog mudagan. Ko na na technique, limpyuhan para bugnaw ang engine. Oh, na boy loglog. Dili kayo loglog, oh. Boy loglog. Ang suga, yung gilantaw ang suga, kaya ro makita. Ginlo sa silahang makina sa engine. Okay. Manuroy ta diri sa engine. Ako dire nagsamok-samok.
Okay. Wala lang engine room. Hello kay engine room. Jan, unsa na ipanganay mong inluan Jan? Ha? Matingan na. Matingan si? Lube oil, mo na lube oil, ilang inluan? Lube oil cooler kuno ni, lube oil cooler. May hugaw na ilang inluan. Ay na, welcome to my vlog. Boy loglog na, boy loglog. Nagiluan. Suroy ta diri sa ilang engine. Limpyo kay engine room. Okay. Limpyo kay engine room. Kain lo sila okay. Samok-samok ko nila diri. Okay, lang kitang-tang kay lang inloan. Okay. Ang amigo diri oh. Mo na makina, okay ni. Ini mo na makina. Samok-samok ko diri. Magsamok-samok ko diri. Ako sila makina kasamok-samok. Awa ninyo. Okay, nara sila oh. Napalong naman. Okay. Hilom na. Naman silang engine room. Hinlo sila. Mo na yung engine room nga hinlo. Tara si Boy Loglog to ha. Si Boy Loglog. Welcome to my life. Si Boy Loglog. Kanang ubos-ubos sa iyo na siya. Aray, hapit ang humas. Sinto lang kay lapan mo. Tapos magiging ko. Muna mo engine room, ha? Awan ninyo muna yung engine room, hinlo. Sino yung makidangog, dangog, safety first. Safety lang yor. Hinahilay lang yor. Tugay sila nga nakatangtang sa ilang itanggal. Oh. Okay. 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 Hinlo na, hinlo. Naririnig nagsamok-samok. Samok, samok-samok. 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 Kesa ko na itong mudunit o snacks nila dure sa ubos. Si Boy Loglog. Oo. Bisag hago ka TikTok. Oo. Ano yung mong engine room? Tanaw ha. Nara kong amigo na. Awa ninyo. Ano yung mong sewage tank? Awa ninyo guys.